Aya ro panahon na init pa kayo wa pati kwarta sus lamig ang is na ako eh. May lag ihap dia. Karon magkapainit na pre ako ni ilaron. Hoy! Saan mo ni mo da? Daragat! Amos! Amos! Usa may mong gibuhat? Nagyapihap ko sa poste, boss. Nagihap-ihap ka sa poste na kay bawo baka nga og moya og poste diha. Magbayad ka kasi imong naihap pila ka buok imong naihap magbayad ka tag 5 pesos. Nawa jo kay bawa, boss. Mao ba na yung violation rin? Kaya ako, Igor ko magapihap. Unya pila may imong naihap? Ayaw, di ma. Tulo. Akabayad ka 15. 15 yung bayaran. May pagwala ko muhiyap, gumawa din, pabayron na ita, ani? Pertirbang ko tuman ako, pabayron ko na mo 15. Kay mo man ay palisi. Sino kung makaisnak, ani? Pertirbang, wala ba ko yung isang itaon? Di, saan taman mo man ay ba? Ilang ko ay palisi. Bayad di ka 15. Way hangyo, boss. Wala, 15 lang yun. Ita, boss. Ay, sus, akong tari isnak, boss. Itaan ko, anay. Sus, gusto ino ko ng hatara. Biskayo ba? Nailan. Akong naihap. 20 kapin akong nabayad. Tulura. Nailan. Ayaw, di ma. Ay, naanaman sa nang tawhan na diha. Mao man ang akong gipabayad dito sa poste og tag 5. Kada poste na kabayad na kikaron. Natakob-takob bisan sa kao. Uy! Naanaman sa ning... Usap na imong gibuhat diha. Boss, langgam ni, boss. Ha? Langgam ni. Langgam? Bagyo ni, boss. Langgam ni, bagyo, boss. Hindi na ba na pwede nga kaning langgam ron di pwede dakpon kay karong mga buwan na mo iting piso sa langgam nya mapriso ka na. Hindi na ko nung pabayron, boss. Priso ka. Hindi na ko nung pabayron. Di na nimo dakpon na di ka kabayad. Ay, kanada ko pa na, boss. Ay, basta di lang ko mapriso, boss. Hindi sa ko makabayon. Ikaw na nga na, boss. Ayaw, di ma. Naigad na sana ko. Ako'y dako pa nilang gama bi. Ang kulit sa bangkiyod ko nun sa. Ayaw, di ma. Adara! Uy! Hala! Sabi ni Puwag! Sabi! Kabastay! Uy! Tay man eh! Kabuwa! Tawa na! Kabuwa! Tay!